Hi guys, good morning. So tanaw na to ang itrabaho ni Alan guys. Mga ba na mangira kali? Agwaan mo ng magera? Oo. Tro ba na mangira? Tro ni mo? Na imo pa ng pulpugon nga na siminto naman na siya dana. Nahuga si Rilo ng plato pero wala pa na niya nahuman. Kaya gisugo siya ni Alan palit og kuan. Yusi. Muna nga, ingon lagi siya nga. Nalagi nag-comment nga. Kuan na daw kuno, mubo na daw kayo ang among banggira. Wala man gud ni siya nakuan pa guys kay pag kuan lagi dani pag singani paghimo daning banggira paghimo dani wala pa man gud nag kuan si ate nga i-flooring ni dani kay manang wala man gud mi nagdahom nga i-flooring pod ang kusina abi man namo og dadtura nya kay nayon man si ate nga i-flooring apil ang kusina di dako kay among pagpasalamat nga gip na flooring siya kay dili na gid siya ingon nga pita nga kaning banggira lagi og abuhan na lagi na rin nagkuan nga binumbuangan ra daw namo ang sponsor nga kuan daw namo tarunga ang trabaho na naman gud ni siya lagi pag kuan gi-explain na ba niya ti Mayamiya nga ang pag iyon natin Mayamiya nga another blessing kani siya nakabarog na ang banggira og ang abuhan nya padayon ta dani iguba niya guys kay mulagi banggira man tani dani nya kay kuan man kanang maglain siya tan-aon dito nga nay kuan bitaw nang utrohon siya idimpot na lang ni siya dani kadi siya bintana ni siya nga dili bintana siya nga kanang kawayan ra ba rihas ay atop ay dingding ay gibuot lagi kana na lang dayon dana guys humana gyud tano so human na gyud so mag-operasyon na dayon tadani nasirilo na guys na siya kawayan dito sa pa guys aman na buhit dahil pa arsan na ito ni mas kawayan Tumuo mga to. ha? Di palitan mo sa sigarilyo karon maglihok aman palitan mo sa sigarilyo daw kubra kaya ron magtabang sigarilyo o cobra. Ako wala na. Yulit pagit. Kana siya guys, mura nag-iring. Kani, iro. So, ang pagluto, gitipa, magkatayan. Dapat kumay na niya. What guys? Tay pa ito. Sige ko ba? Ika na sila ila ni mother guys. Sarabing. Yeah. Nasalita na ako ba? Mga pagkaon. Di? Usog kay ko dito.
Na sila BH guys. Hi guys, maayong udto. Na BH ni mother guys, di ka maangging. Nay, kinsa birthday nay? Katong anak ni mangging nga gamay. Si yan? Siyan yan. Ichatan ko ni angging guys nga magadto dito niya. Wa mo nakadto kay Wala niya. Pagwari. wa tay kuan. Boy driver. Nagitrabaho ni Alan guys. Itampo ang spaghetti daw ang kuan. Bihon. Ja! Lumpia lagi nay. Pangaon ta guys. Kahit gamay magkatong panit. Uliton mo, kamang tampahit. Ewa, para good kaduha te. Ate, ewa, para kay kaduha. Nagkaw naman ang lula. Yorot na. Si Bugraw lang, nagbalandra, magalang ah. Saan lang naman si Doy guys. Nag-chat pa si Angging na whatever. Ay, wala lagi ko ito nakita na eh. Ang Katong sarali na kuan, katong mura siya. Kuan, baka ito kung mamalili. nawala ang kutsilyo alam niya itong kakat ito ng pengon. Baklay. Ito niya. Happy na. Anong letter? Apit ko. Nasa yung orange nila. Okay, orange na nakita. Nasi ate guys. Pag lang mo, ilang lang. Tagan! No, nag-picture ni. Agpas, lechon na musudan. Ang lechon. Yorot naman niya ate ah. Ama litson. Yorot niya Muna ate. diha ginahuta ka. Ano to? Naay kwan tik hanang type B ning nga kwan charger. Para mas ako di. No, lechon oh, Big lechon. FC. Dili type C. USB. Gamay? Ha? USB. Gamay? O USB ay unsay gamay. Kani nga nga charger ba? Kani nga charger o nani? Nagani dito. Iton? Yung gitu. Nani yung cellphone nga ingani ang charger? Tulo ka mo charge, tulo na ka mo katuya kataban nga kuan. iPhone Kasi tulog ka buot iPhone na. og Type C og 1. Na ganito ko ninyo. Hulaman sa tuna ko di. Pero ulo, wala ulo. Na may ulo noon dito. Ala.
Oo, naa di ay ulo dito kay naa may kuan. Nagbo ka na. Guys, ha? Gipdagan may mama bits. Iyaha man ang bahay ni mama, ay iyaha man ang kuan ni mama gipa. Sa pandaan Uli na si ate guys. para ikarga siya. Ah, wala. Ulo saan kapag lansa. Kay me. Sakay kuman magaga. Agpas, Okay lagi. Dito kayo pa patulog. agpas, Sige na. Hindi na ko ganirin eh. agpas gani sa kay. Gani kalit na eh. Pagdali diha dito ra sa dalan nagsabot. Sige na. No. Ito, dali ni mami. Gani, adlok mo ni siya nga nakoy dagan gasolina. Hmm. Pantay ka lang nga. Ang kawat niyo ko. Ayaw pag nabigit. Ayaw pag nabigit. May labot inan. Ano uli ka? Ano uli ka? Ano uli ka? Ipakalap na ko ni mami. Amot nila. Ano man? Guys, natay na kuandan ni kanang yuta. Gisulod ako sa sako kaya likot-kuton sa manok. Kay kayon. Tanom taog kuan guys. Talong daw kamatis. Hidoy-doy na ni nagsimilya na ako na ning ikuan kay dagko-dagko naman. So atong i-wad-wad. Kay aron ma kuan na siya. Ato nang itong wad-wad ni guys tanom. Ato ning tagduha guys kay murag luya man.
tinapay na bilin guys. Bali na panibutan sa tama. Tara ng bispisan niya guys. Anong agos na sili? Tanom na tong kamatis o talong. Kapag ito wala pa na human o kuan. Wala pa na sudli ang mga sako. Unya na mabisbisan guys kung mag-agas ang tubig. Itiwas na alam na pagdingding. Managit siya guys. Thank you so much from YSA. Ugay kasi nanay. Tingnan yung melody ko, guys. Pagkaw na. Pang disco. Ban mami daw. Hi guys, good morning. So humanagin nato kusina pagdingding guys. Kanina lang dani oh. Kay bintana man ni siya dani niya. Rihas ra siya. Kay dili alimuot og to. Kay dimpot na biya siya diha. Tangan siya dana og bintana. Nya sayo na si Alan na nagkuan guys kay magpahina po na siya karon sa eskwelahan. Kuha pa na siya kawayan. Kaya na ipahina karon ng eskwelahan guys. Holdy. Nang iyan ang sayo na birthday. Ano yan human kahapon. So, iyan ang ikuan na guys. Ilan sang mo na niyo din na? Lansang deh. Butahan na siya ng kortina. Kortina nga kuan. So humanagid guys. Daghang kayong salamat from YSA sa tanan-tanan nga imong gi-share na blessing para sa among balay. Daghang kayong salamat. Humanagid siya. Human-human na gyud. Humanagid siya. Dili kay human na gyud siya. Diba? Human na. Managid siya guys. Dani, pertahan na lang ni Dani. Wala pa. Pinarang plywood para sa pertahan. So, daghan kayong salamat from YSA.
Daghan kayong salamat sa tanan-tanan nga mag-share nga blessing. Suman na lagi. Human na gyud siya. Eh, Thank you so much from USA eh, sa mga blessing nga mag-share sa mo. Daghan kayong salamat. anay. Human na gyud. Human na gyud. O Tinulugan na silokod sa pagsugod ani ang Pinay Beauty, Ate California ug Ate Mayamia. Daghan pud kayong salamat. Nay. Kaya ang sin ni uban kang Ate Mayamia man pod lansang sin. Daghan kayong salamat sa inyo tanan sa inyong gi-share na blessing sa among balay. Human na gyud siya. Balay na gyud siya. Nabalay. Ako lang ka magluto. Ako lang ka maghugas. Kaniya mong abuhan guys. Kaniya mong abuhan among bangira. Mubugid ni siya kay sa wala pa ni na flooring na naman gud ang bangira. Mubo siya kaysa managid siya. Timpla tag kape guys. Atong timplahan si Alan og kape. Nay, ako dito. Lula. Mi pagkuan ang cellphone ni Lola mi kay nagluko-luko ra ba niya cellphone mi nang ambot na lang unsa na ay. Namiyo na bagay pagdilit eh. Oh. So daghan king salamat sa inyo tanan-tanan guys. Wala siya dilit, Nay. Yan ang girihas-rihas dana kay aron dili siya imot. Nya, bangira man tana siya. Nausab ang plano. So, gipintana na lang. Kaya nagkuhan sa Titi Mayamia nga inganion. Suggest po siya. Tsada siya tanawon. Diba? Tsada na. Ako ba dito na? Ano